Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni Santa Monica. Kaila mong Santa Monica? Kinsa man ni siya, taga Kurban o taga Tabla? Taga dito ni sa Tagaste, Africa. Niya batanon pa kay ni siya, gibuya sa usa ka bana ug nanganak sila mga anak nila. Niya usas ilang anak mao si Agustin. Niya si Agustin nagpuyo sa wa gipagtuos Ginoo, gibubuan og maayo ni Santa Monica sa iyang mga luha, dili sa kasaba, luha og pagampo. Og sa nag-edad mga 30 kapin si Agustin, na converter gyud siya, nahimong Katoliko og nahimong pari. Pagkahimong pari ni Agustin, mga edad siguro ato mga 33 or 34, namatay si Monica. Ang iyang edad pagkamatay mga 56 anyos. Kamong mga inahan din nga 56 na pwede na mo mamatay. Si Monica mo inihangyo sa Ginoo, Lord, patian ako kay 40 naging akong lipaya. Kaya ang akong anak nga buangon kaayo karon pari na. Og nahimog yung santo si Agustin og dakong santo nato simbahan. Uban ni Santa Monica, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan nato nining sakit nga pandemya COVID-19. Iampo sa nato ang tanang mga inahan, labi na Dios mga inahan o mga asawa nga nag-antos karon sa ilang mga bana o sa ilang mga anak. Atos ang iampo ang ato mga benefactors o mga donors nga nagsigig tabang nato nining atong proyekto sa pagtukod sa Kapilinha di Fatima dito sa Takop, San Remigio, nga tagaan sad sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, maghuhupay sa mga naguol nga midawat nga maluluyon sa mahigugmaong luha ni Santa Monica aron mahibalik ang iyang anak nga si Agustin. Itugot kanamo nga sa pangama niining duha, basulan unta namo ang among mga sala ug madangat namo ang pasaylo sa imong grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Sa katapusan, mga igsuon, nakatuna ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami nga nag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios
Kay nasayra naman ninyo ang among mga paghimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang kabubuton sa Dios alang kaninyo, mao nga magbalaan kamo ug maglikay sa pagpakighilawas. Kamong mga lalaki, angay masayod unsaon ninyo pagpakahiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan ug dungganan ug dili inaghat sa kaulag ingon sa gibuhat sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios. Busa, ayaw ninyo panamastamasi ug yataki ang katungod sa inyong isigkataw bahin niining mga butanga. Kamo gipahimangnuan na namo kaniadto nga ang magbuhat niini silutan gayud sa Ginoo. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa kahugawan sa sala, kundili aron magkinabuhi kita sa pagkabalaan. Busa ang mga magsalikway niining pagtulon-ana, wala magsalikway sa tao kundili sa Dios nga mao'y naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo Hari, pasadya ang yuta, papalipaya ang daghang mga pulo, ang katarong ug hukom, mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang mga bukid milanay ingog talo at tubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasod nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Nahigugma ang Ginoo kanila nga nagadumot sa dautan. Nagabantay siya sa kinabuhi sa iyang buutang mga alagad. Gikan sa kamot sa dautan, iya silang giluwas. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang kahayag ni banag-banag alang sa matarong, ug ang kalipay alang sa maligdong ug kasing-kasing.
Maglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong, ug pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo maanaha kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalag lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ani ana ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw kay dili na paigo ang lana alang kaninyo og kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan og palit kamo og inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, og sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang dalaga ug misangpit sila, "Sir, sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Gasunod na ning atong Ebanghelyo, gikan atong niaging adlaw, ang mga tema mao gyud ang pagpangandam. Musta man mo ron, andam na? Andam na mo? Di ba? Ngutana gani ko tubag, andam na dili pa. Mao na siya. Ngayon sa may atong andaman, ang pag-abot sa Ginoo, ang pag-abot sa pamanhunon. Kitang simbahan, ang simbahan ba kitang katawhan, gitawag taog asawa ni Kristo. Si Kristo gitawag og pamanhunon or bana sa simbahan, the bridegroom.
Nya kitang simbahan, kitang katawhan nga niapas kalibutan, kita ang asawa. Unya karon sa atong ebanghelyo gipakita nga ang mga dalaga nga moapil aning kasal kinahanglan gidi ay nga dunay reserba nga lana. Ang way reserba nga lana dili ilhon sa pamanhunon. Nga naman di man musiga ang ilang suga. Kanang suga, ang meaning anang suga, di ba inig bunyag na may kandila no? Kana sa inig kasal nagyapoy kandila, inig misa nagyapoy kandila. Unsa may meaning ani? O kahayag, nga hayag man kaing lugar na patay suga babaw nganong magbutang pamanggitan ni. Wa giday mo ayo na. Simbolo ni sa atong pagtuo. Ang kandila ba kanang magsiga bisag ting adlaw magbunyag siga ang suga kandila kay simbolo na sa atong pagtuo sa Ginoo. Nya kini diing pagtuo kinahanglan ni siya reserve. Tanawa ang napuo man to sila ka berhin kay sa una mga dalaga tawgon man nag virgin karon ambot lang kang mga dalaga na to no. Sa una basta dalaga ka virgin yug ka. Karon sa iyong paminaw unsa man? Hinaot pa unta no? Hinaot pa. Nya moto nga ang mga dalaga gitawag man nig wise virgins. Nga naa say foolish virgins. Ang katong foolish virgins dalaga sila pero danghag. Muna dunag yung mga dalagang danghag na sa mga dalagang maampingon. No. Ang mga danghag di gyud kasunod sa Ginoo. Mga danghag adto mosunod sa yawa. Muna diri sa atong unang pagbasa, di pa hinumduman ni San Pablo ang mga taga Tesalonica. Siya buutan naman mo. Makapahimuot naman mo sa Ginoo pero ako lang gining klarohon. Likahi gid ninyo ang mga sala. Labi na gining sala sa pagpakighilawas, adultery. Mao na ang meaning anang pakighilawas pero pwede ko na tawgon po nato nga sexual activity. Likayan labi na gyud ang makasala nga pakighilawas. Mo to ingon kamong mga bana kinahanglan gimong kamaumong makighiusa sa inyong asawa. Nya mga asawa sad ngadtos bana. Nya ang way asawa, way bana. Unsay buhaton? Magpuyo sa kaputli. Mao na panguan ni San Pablo kay ingon siya wa gyoy tao nga nagpractice anang kaulag nga makasud sa langit. Ana ninirong atong pundok apil na ning nagwali kinsa kay makasud anig langit. Isang kamo. Inyo sa kong idamay. Ay siguro magkita-kita rata sa impyerno. Wag siguro. So bisag naghuwat patas Ginoo pero inigabot niya wa nang atong pagtuo, wa na magsiga ang atong suga, di kita niya mailhan. Kay ang simbolo sa iyang mailhan nga tao kana ra gyung naay pagtuo ngadto niya. Nya unsa maning pagtuo nga musiga? Ang atong pagsunod sa iyang pulong dili sa pulong sa tao. Pulong Diyos Ginoo, ning siya pangandam, ngandam kita. Nya unsa may atong reserve? Si Santa Monica naghatag siya natog nindot kay example kay si Agustin way suga naas kangit-ngit hangtod niabot og mga 30 edad. Ang mga ginikanan karong panahon na dali kay matintal sa ilang anak. Di ba? Dayog yaw-yaw, dayog kasaba, inig yaw-yaw nimo, napakay pagtuos Ginoo. Apawong. Inig pangusi nimo sa imong anak, inig hapak nimo, kay imo kunong disiplinahon, napakay pagtuos Ginoo. Nagsunod pa kas iyang pulo nga, paghigugmaay ka mo, wa na. Si Monica, wa gyud, wa mo kusi, wa manghapak, wa magyaw-yaw ni Agustin. Unsa may iyang reserve, parang iyang pagtuo musiga, nga di gyud mapawong unsa man
hilak ug ampo. Hilak, luha. Luha ba? Hilak ug ampo. Tistingin na ninyo gamit. Anang hilak ba ug ampo? Hindi mo ganahan? Epektibo kay na. Kaya nga naman, inighilak nimo ang imong kasakit, muluag, kanang kabugat sa imong dughan, muluag. Nya, ampo dayon ka, imo ding isurrender ngadto sa Ginoo ang imong kasakit, igo dayon sa pulong ni Kristo. Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you sa sumbay na? Rest. May mga kayo mong Nya nga nung adto magibutong latos, disiplina kuno, di na pwede oy. Karon gani gihimuan maginas kalibutan og balaod, physical abuse sa children, pwede ka presohon bisag ginikanan ka. Ang kalibutan gani miila ana, pero kita dili lang tungod kay presohon ta, kung dili ang akong kasuko aning tawhana, aning bataa makapawong sa akong pagtuos Ginoo, sa akong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Naingon ang Ginoo, lato sa inyong mga anak. Naingos Kristo? Wala. Mga ginikanan, latusa ang inyong mga anak. Naingon? Wala. Wa, oy, unsa may gingon? Wa man sa may higugma ayod ang inyong mga anak. Si San Pablo niingon. Ephesians chapter 5 man siguro na, mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak. Kay basig mawad-an sa paglaom. Ayaw palaguta ang inyong mga anak. So kung nagduwa nag-computer, ayaw palaguta, ayaw i-off ang wifi. Og nagduwa na diha nga malipayon kayo, nya ang ilang giduwa kandila, gaduwa sila kayo, gisilaban ang imong kurtina, ayaw palaguta. Tangtanga ang kurtina, ibutang dito sa silong, dito pa silabi nila aron dili maapil ang imong balay. Ana, at dong tiwasag silab dong ha, arita diri sa silong siya. Ngano man ma, ingon siya nga, ugari ka diri mo abot man is kisami, nya igabot kisami di na mo na nato mapaong. Ana de na mabade ni akong gibuhat ma. Masunog man atong balay siya. Oh, bad na. So diri na lang silabi ang kurtina siya. Unsa pa may atong kurtina siya? Wa na. Maghuwat na puntag makapalitag kurtina. Sa napatay mani siya. Wa na sad. Sa unya, unsa may itong kanon, wa na sad. Sa sunod atong bata, di na to mo silab sa kortina, ato na sa tos inyong mga papel. Kanima, papel na lang akong silaban. Sunugon yung inyong balay ba? Hindi lang yung ka masuko. Imo lagi siyang, kay mapahong man imong pagtuo. Mao sa na ang pare, no? Ingon nato nga, palit mo aning ato mga slots. Unya, magduko-duko ra. Di gin mo ingon ang pare. Nahong ni mga tawhana, baligyaan. Di gin, duko-duko lang. Di dyo kumuana. Mingon ra gyud ko, sige lang. Hilakan talang gini. Ampuan ta gini. Wala ato. Pabagaan ko ni akong tuhod. Magluhod ko dito. Mahurot na tanig kahalin. Ang slots, Ginoo. Mahal nga birhen. Para rabanis pagtukod sa imong kapilinha or kapilya. Nay nangutanan ako, padir unsa man ang kapilinha? Ako ra ba sa duwa sa ko kaybaw? Unsa man tinuod ning kapilinha, no? Chapel man din na siya or oratory. Lugar wa chapel ba? O na Chapel of Our Lady of Fatima. Dili na siya dako nga church, chapel. Pero kanang chapela mas dako pa sa dani, murag kaduhaon tingali ni ang lugar. Amora na yan chapel. Halin ka na, mahurot ka ni. Hilakan talang ni. Di lang kita suko-suko. Muna'y una ha, ayaw pag nga ang pagtuo. Unsa may reserve sa 10 virgins. Sa may ilang reserve, ang ilang lana. Unsa maning lana, musiga ng lana, dili. Nagsigawa. Wala. Ang lana ba, nagsigawa. Wala. Wow, gakinahanglan ay isang pabilo. Una ni mo pasigaon. Pero ang lana lang gid mismo, di man na magsigang. So, unsa man na siyang wa magsigang anaa nato? Ano bang dili makita ba? Pero ni ana ni mo. Nga mao na hinungdan nganong musigang anong mudanag ang imong pagtuo. Unsa may naa ni mo ron nga kuan? Pagsalig. Mauna siya gitawag og personal commitment.
Kana bang ikaw mismo musaad kas Ginoo, ikaw gyud mismo ayaw pag-agad anang imong tupad. Asawa, mukumit ka nga puy-an kuning akong pagkaasawa, Lord, hangtod ko mamatay. Personal na nimong commitment. Puy-an kuning akong pagkainahan, ang kining akong pagkaamahan, hangtod ko mamatay. Ug naa ka na nga maong commitment, nga naa na nimo, bisag ka ng imong bana, mangabit na, mangulata na nimo, singhagan ka ana, di gyud ka matarog. Kaya nga naman, di naman kay commitment, maging sino ka man. Ana, hangtod sa kamatayon, puy-an ko ni. Ako sa akong pagkapari, ug na ako'y personal commitment, nga moingon ko, puy-an ko ni akong pagkapari, Lord, hangtod ko mamatay. Bisag unsa pa'y mahitabo, hangtod ko mamatay. Puy-an ko gini, magpari gyud ko. O, bisag, unsaon pa kong tintal. Panagsara gyud ko matintal. Di gyud ka matintal, oy. Kaya nga naman, naman kay personal commitment. Kita ra ba kusog kita mamasangil? Ang ahang manggod pa dir, ang ahang mansad, magpabiling ko kan, ang ahang mansad, nangabit naman na siya, wala naman na uli-uli diri, ang ahang ako maghuwat ko suwa. Ano? Ang ahang mansad pa dir, di ka makapangasaba, nga, purti masang siawa ni akong mga anak, di pwede pa dir, ipamasangil ba? Ana, usahay sad, maingon sad ka, sus, mabalaan kita, umutambong tas misa ni Pope Francis, ni Pope John Paul II, sus, nakaadto ko dito pa, sus, ninduta yun. Imo lang yapong ipasangil sa mga tao. Ipasangil ni mo sa lugar. Niadto ko sa shrine sa Our Lady of Fatima, sus, ninduta yun. Niadto kong simala, sus, na-bless yun ko dito. Imong ipasangil anang lugar, ang imong pagtuo, aron mabuhi, patay ka diha. Nyagwa na ka dito simala. Wa na ka dito sa kay na-close na. Ato ka, di nakakatog Fatima, di nakakatog Lourdes, di na gani kakasimba, kay quarantine na sa tadin eh. Unsa may tabo nimo? Magsigil ko, gimingaw na ko, mamatay jud ko ani, ma-stress jud ko, kay wa na ko kasimba. Anaran nimo di salig dili oy, ang personal commitment di anas kasing-kasing. Nay usa ka obispo dito sa China, gipriso siya kay tungod na belong sila sa underground church. Duha mo nakabuk ila, underground church o patriotic church. Ang underground church mo to ang connected sa Rome. Ang patriotic connected sa government. Ana, gipriso siya. Awa gyud kay misa dito. Unsa may imong misa nga wa manggibutang bisag gamay nga symbol sa Catholicism. Pero kada adlaw siya magmisa. Kada adlaw siya magmisa. Oh. Giunsam to niya. Ang iyang banquet di sa iyang kasing-kasing. Siya, Lord, gideprive ko sa external symbols of the Eucharist. Pero niya ka sa akong kasing-kasing, balik-balikon ti kaghalad sa misa. Ano bang gitawag bag virtual? Hilig na biataron ana, virtual. Tiks-tiks, good. Himo magay na sa atong communication, Ginoo pa ba dili pwede. Nya karon kay naman siya deacon nga 5 na katuig nga wa gyud ma-ordain pagkapari. Ningadto ang deacon kay magpa-ordain. Nasuod naman sa niya mga guards, anangaon sila. Wa na kanang hapa-hapa, wa na. Gimbitar po nila ang mga guards nga mga nagbantay, mga sundao, ngaon sila dito. Nya ang katong deacon kaila mami ato nipunit ko no siya sa kanabang naman nila murag siupaw no so pagpunit niya dito ang obispo ni pikas og siupaw siya reverend kanila imo siya bishop di naman ko siya this is different mao na to ilang Eucharist ang pagpikas og na-ordain siya pinaagi ato di mamumto dili lagi nas kasing-kasing. Dili na itabo. Muna idiguli ni mos balay, ayaw isalig ang imong pagtuo ngadto sa imong bana. Ayaw isalig diha sa imong kasing-kasing, diha puy ang imong pagtuo. Kung ang imong bana animal na gyud kaayo, ay pag ingon nga kinsa man say dili matakdan ana. Patakdi siya sa imong pagtuo, dili kay ang iyang ka-animal mo mutakod nimo. Di ba? Muna gibuhat ni Monica, love, tinakdan na ita ani.
Ang iyasang bana, pagano sad, sikad-sikaran pa siya makita ang nagrosaryo. Sige lang yung gampo. Ang resulta, ang iyang bana, nahimong Katoliko. Ang sunod, si Agustin, nahimong Katoliko. Takdan yun na dugay. Tinakdan na ita. Pragod anang kandila agad. Anang kandila ba, magsiga. Iduol ni mo ang papel. Kinsa may matakdan? Ang papel, masunog. Pero ihapak ang papel, Yan ba, ihapak ba? Unsa may mahitabo? Paong ang kandila, pero idool. Maura sana siya, imong anak, buangon kayo. Dool. Ay, hapak ka. Mapaong man. Dool. Sikit ba? Sa sigin yung sikit-sikit. Basta lagi, matakdan gina. Kana, kung na kay personal commitment. So ayo, sikit sa pare. Sikit. Pare ba? Sige yun, bisag asang pare. Ato yun. Ato siyang kwarto. Ato yun. Tanawa, di ba? Takdan yun ka. Liwat gos pare inigawas. Magtako doy. Basta musikit pero maghinapakay tadi mo tapon mga bunog ta. Muna ang katong danghag nga mga virgins wa kasod kay ngano man gisalig nila ang ilang pagtuo sa ilang kuyog. Gaimi bi, gaimi ana inyong lana bi. Sa dili pwede mahurot sa ding amo. Di na paigo. Pangita lang mo dito sa gawas. Mo itong nanggawa sila kay mangitag supply sa lana. Wa na. Pagbalik nila, wa na. Di na sila kasod. Kay gisalig mo nila silang isang kataw. Ingon, kadabit ang lana. Mga buangon ba? Ngayo lang niya ta na. Buta na uban ko ng mga bana. Nimba ta. Ingon na yung bana. Ampo lang ko nga to day. Iapi lang ko. Sing hapyod sa manok. Nga to lang. Siging inom. Api lang ko gampo ha. Dahil sa karong simba. Patay ka diha. Ang pare sa rin, iampo lang ko ninyo ha. Malangit ko. Kining kulikta. Ako lang ni. Inyo ampo lang. Patay na pare Wag na ipagtuo. Pero kita gyud personal commitment. Puy-an ko ni ang akong gituuhan nga mo'y sugo sa Ginoo. Gisugo man kong magpakainahan, matod pang Santa Monica, hangtod ko mamatay, inahan ko aning akong anak. Ang inahan, mupangga, muatiman sa anak, dili magsigig pangusi, dili magsigig panghapak. Diri sa imong tiyan, wadyo ka manghapak sa imong anak, iniglihok-lihok, kay mo busog-busog man, Di ka hilom, pagpuyo ba di ka ba? Di ka, magana-ana ra ka, hinahinayon ra na ni mong gunit. Nya kung ang imong anak muragan nig mo aksyon o ganang muspating ka kay murag ma-aksyon sa kahog unsa may buhaton sa inahan. Di mi panggunit yung buanga ka. Dili muhigda bed rest. Kay atimanon gyud ang anak, di gyud pasakitan, dili gyud dagmalan. Gani di na mo magsulob anang piting kaayong kanang hugot, duster aron dili siya mapiit. Nganong inigawas inyo namang lubagon ang dunggan. Anong inyo namang hapakon tubag kay nawa ng inyong pagtuo na kanang bataa hinatag sa Dios, gasa sa Dios, presensya sa Dios. Di ba? Wagid mo sa nong-sanong. Sige na. Nindog na ta. Mga igsuon, sang pito nato karon si Kristo ang manluluwa sa kalibutan ug kanatong tanan uban sa mapaubsanon ug mahinulsulon nga kasing-kasing moingon kita kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang namunuan sa atong simbahan, maalamon sa paghimo ug mga lagda para sa kaluwasan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang namunuan sa atong nasod, maningkamot sa pagkabot sa tiunay nga kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, labi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom. Isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo.
Kaluoy kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makakita na sa kahayag sa panagway ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Kaluoy kami, Ginoo. Wamahan pataling hugi ug dawata ang amo mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi sa pangama ni Santa Monica, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod sa kayong away sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dungga Ginoo ang among mga pagampo sa pangama sa imong mga santos. Bantay kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayo mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-igon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Monica ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong magbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga
nakasala ka na mo, kung dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Sinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. mga igsuon kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kung sa kungalan kamu makapun, nahiusa sa pagigugma, nagabuhat kamu sa akong gisug, ug ako kaninyo makiguban. Magampo kita. Ginoo, sa adlawng natawhan diha sa langit sa imong santos, Santa Monica, midawat kami sa imong sakramento. Pinaagi sa imong grasya, gilibutan kami karon sa daghan nga mga kaayuhan. Hinaot unta, magdala kini kanamo nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata.
maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Nihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkahimong maalamon nga mga Katoliko or maalamon nga mga dalaga. Niya mahitabo ra ni kanunay kung doon na gid tay personal commitment nga mosunod sa pulong sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Update sa atong nahalin sa Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000 ang usa para nis pagtukod sa atong kapilinha di Fatima. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 4,504 slots. Pa 24,996 na lang nahibilin. Sutay na lang kayo niya. Saka 24 na. Wawa mo na kuyawi nga di na mo kapalit. Tiningon ako ron pa din, i-reserve ko ha. Nako, sige, reservahan ti ka. Kaya murag gadugay pa man kayo ni mahurot tingali. Pero basi sag mahurot ni sunod simana. Nga karon atay ginagmayng problema kay tungod lagi aning control sa pag-claim og kwarta na manay prohibition sa atong balaod sa Central Bank o sa tingali tibuok kalibutan. So naaroy pila ka mga agency sa kwarta padala nga di na ko maka-pick up sama sa Western Union niya gahapon murag ni aksyon na sagbalibad ang MoneyGram na naiwa na nako na claim kay patawagon usa ning aksyon na sad og untol ang Remitly niingon dito mga Palawan og sa Imluelier og sa Cebuana tawagi lang ni pader kay basin og sa volume na ni sa
napadala ba. So, lisod sa deno, di kita kadawat. Na gustong mo kanya, ang atong GCash, dali kayong mapuno. Di dangatag usa ka semana, puno na, maghuwat na sa tasunod buwan. Ana. So, ang akong ihangyo sa mga mo-donate online, kung pwede lang, kung kaya lang gid ba, imbis nga adto sa GCash, idritso na lang sa atong bank accounts, Land Bank or Metro Bank. I-flash mo na sa atong screen, matag misa kanang inig kanta aning atong offertory sa online, mas i-flash na sa screen ang atong mga bank accounts. Idiretso na lang kay ang Western Union o uban pang mga agencies musugot raman basta diretso sa bank accounts. Ang ilang limit kana yung pag-claim og kwarta. Na diretso las bank accounts ay lagi agig GCash kay mo na GCash to bank account mo man gyapon. Muduol sa kag agency moingon kadto sa Western Union idiretso ni credit sa kuan ha ngadto sa bank account ani akong padadaan mangayo ra man nag bank accounts nya idiretso ra man na siya haron dili na ta problema nga nabtang muuntol para kagahapon murag mga 8 ka claims or sobra mga almost na po ang di wa nako na claim tungod sa kana lagi ni sobra nas limit. Mo sa ni reality daghan ra batang donation. So pero pasalamat lagi po tas Ginoo ani tes naibaw na karon unsaon pag donate no so credit sa bank accounts why question. Salamat tas Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristo